Maayong adlaw makauban. Anyang labing dagko ang mga balita nga akin ninyong masayran dinhi sa Sugbo, subang bahin sa nasod ug tibuok kalibutan. Ako si Angelica Faisaniel ug kini ang My TV Cebu, The Week That Was, a recap of stories that matter. Nisugod ang simana pinaagi sa usa ka dakong desisyon gikan sa Korte Suprema diin siyam ka mahistrado ang mibutar batok sa hangyo ni Senador Ronald Bato de la Rosa alang sa temporary restraining order nga mopahunong unta sa implementasyon sa warrant of arrest gikan sa International Criminal Court o ICC. Sa concurring opinion ni Associate Justice Alfredo Benjamin Caguiwa, iyang gipunto nga dili angay nga mahimong dangpanan sa mga akusado sa grave human rights violations ang korte. Samtang si Associate Justice Filomena Singh nag-ingon nga ang gihimo ni De La Rosa nga pagtago sulod sa unom ka buwan og pagpakita lamang sa panahon sa Senate leadership election nagpakita og bad faith. Samtang giila usab isip bag-ong Deputy Speaker of House of Representatives si 5th District Cebu Representative Duke Frasco, human kini nanumpa atol sa seremonya nga gipanguluhan ni House Speaker Bogie D. Kung galit po kayo, magsalita po siya dyan, mag-aalis siya sa gobyerno niya, mag-aalis siya sa kapatid niya, murahin niya kapatid niya. Pero wag naman niya idamay Mainit yung mga sab ang tao. tensyon sa Senado human gihingusgan ni Senador Mig Zubiri ang iyang mosyon nga ipatangtang sa official Senate record ang video presentation ni Senador Amy Marcos nga iyang gihulagway isip horrible propaganda tool. Gisuportahan kini sa ubang senador sa minorya nga silang Tito Soto, Kiko Pangilinan, Bam Aquino, Raffy Tulfo o Grisa Hontiveros nga miingon nga ang Senado dili angay gamiton alang sa fake news o conspiracy theories. Samtang misuporta usab si Senador Erwin Tulfo sa maong mosyon o gihulagway ang video isip House Show presentation. Sa Sugbo, miklaro ang Mabolo Police Station nga ang viral nga giingong kidnapping incident sa Barangay Banilad, Cebu City usa lamang ka-isolated case nga konektado sa usa ka vehicle transaction ug posibleng rent-a-car pawning scheme. Matod sa kapulisan, napugos pagsulod sa usa ka puting van ang biktimang si Glenn ug usa ka person of interest human sa ilang meet-up alang sa duha ka sakyanan nga giprenda og mokabat 1.8 million pesos. Samtang mipahibalo usab ang National Bureau of Investigation nga mangayo kini sa PNP og revocation sa firearm licenses ni Senador De La Rosa nga kuno adunay kapin sa usa ka gatos ka armas nga nakarehistro sa iyang ngan sa Davao. Sa laing bahin na mahayag ang Malacañang nga posible pang adunay dugang ICC arrest warrants nga ipagawas batok sa magiingong co-perpetrators sa drug war case ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Pag-abot sa Martes, misamot ang tensyon sa Senado human ang minority bloc mipahigayon og walkout atol sa debate sa proposal nga tugutan ang online og remote voting sa Senado. Gi-question nila Senador Panfilo Lacson, Tito Soto, Kiko Pangilinan o Grisa Hontiveros ang giingong pagdili sa proseso ug kakuwang sa committee deliberation. Miingon si Pangilinan nga kinahanglan hisgutan kinsa gayod ang makabenepisyo sa maong rules amendment ug nangutana kung gihimo ba kini alang kang De La Rosa nga nagtago-tago karon. Human sa walkout mipagawas og mga social media posts ang minority bloc din ilang gipalanog ang pagsunod sa Senate rules ug integridad sa institusyon. Buwan-buwan nagpapadala pa rin siya sa akin ng Maha Blanca at Suman. Maraming salamat po. Sa laing bahin sa Senado, viral usab si Senador Lito Lapid, human iyang giingnan si Senador Pia Cayetano sa plenaryo Gusto ko nga kasi malaman mo na mahal kita. nga nakahatag og katawa og reaksyon sa mga senador. Samtang nagpagawas usab og precautionary hold departure order ang Sandigan Bayan batok nila Senador Rodante Marcoleta, Michael Defensor ug duha ka negosyante tungod sa kasong plunder ug indirect bribery. Dinhi sa Sugbo, gikompirmar sa Department of Energy 7 nga nagpadayon na ang mga preparasyon alang sa pagpabarog sa oil and gas exploration project sa Alegria, Cebu. Matod sa DOE, gikatakda usab ang posibilidad sa paghimo og mini refinery aron makahimo og lokal nga diesel dinhi sa probinsya. Samtang gibantayan usab sa DOH-7 ang posibleng pagsaka sa dengue, rabies, sore eyes ug chickenpox karong ting-init. Kapin 2,000 ka dengue cases ang natala sa Central Visayas sukad Enero. Pag-abot sa Miyerkules, gikumpirmar sa International Criminal Court nga sugdan ang trial ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa Nobyembre 30, 2026 dito sa The Hague. Nagatubang si Duterte og 3 ka counts sa crimes against humanity nga konektado sa iyang anti-drug campaign. Sa Alcoy, Cebu, nasulbad sa kapulisan ang pagpatay sa usa ka 19 anyos nga babay nga si Jean Prail Belardo,
Human masubay pinaagi sa GPS tracker sa iyang nawalang iPad. Nasikop ang suspect nga si Anthony Antig o sa ka-tricycle driver nga mitugan sa krimen ug mitultol usab sa kapulisan sa kutsilyong gigamit sa pagpatay. Samtang sa Sambuan namatay sa sunog ang usa ka 15 anyos nga person with disability. Human kini matrap sulod sa ilang balay. Gituohang gikan sa wa mapaw nga baga sa uling ang hinungdan sa sunog. Pag-abot sa Webes, gibisita sa aktres ug vlogger nga si Ivana Alawi si Tatay Erineo Vidal, ang Cebuano harmonica player nga ni-viral human gidakop sa anti-mendicancy personnel samtang gikatahong nagbasking sa Kulon. Naghatag kini og dugang pagtagad sa diskusyon bahin sa kahimtang sa kabus ug sa implementasyon sa anti-mendicancy campaign sa Dakbayan. Samtang gibutyag sa social weather stations nga ang Visayas adunay labing taas nga hunger rate sa nasod karong unang quarter sa 2026. Mukabat sa 28% sa mga pamilya sa Visayas ang naka-experience og involuntary hunger. Gipadayag usab sa National Nutrition Council ang seryosong epekto sa malnutrisyon ilabi na sa kabataan. Issues really is not just hunger, it's food and nutrition security. Sa Cebu City, 48 ka mga bata ug mga ginikanan sa City Central School ang nakabenepisyo sa Tarabasa tutoring program sa DSWD nga nagtumong sa pagpalambo sa reading comprehension sa mga estudyante. Gitak-upan ang maong programa karong simanaha sa di pasugdan ang Brigada Eskwela. Padayon usab ang debate sa Senado, human sa online voting, human mipadayag sa pagsupak sa Senador Risa Hontiveros sa argumento ni Senador Robin Padilla nga mahimong force majeure ang tensyon sa Taiwan, kagubot sa Middle East ug ang nagkadakong posibilidad sa El Nino. Miingon si Hontiveros nga mas importante nga personal nga motambong ang mga senador sa ilang trabaho panahon sa krisis. Samtang mipasaka usab ang ombudsman og plunder og graft charges, batok nila Senador Jinggoy Estrada ug kanhi DPWH Secretary Manuel Bunuan tungod sa kontrobersyal nga flood control projects. Girefer usab sa DOJ ang obstruction of justice complaint batok ni Robin Padilla ug 5 pa ka individual nga may kalabutan sa giingong pagtago kang Bato de la Rosa. Og ning Biyernes nagpagawas na og arrest warrants og whole departure orders ang Sandigan Bayan batok ni Senador Jinggoy Estrada, Manuel Bunuan ug ubang kanhi DPWH officials tungod sa flood control sa gikatahong kickback scheme. Miadto usab sa Sandigan Bayan si Estrada aron mopiyansa alang sa iyang graft case. Samtang gitagbo sa sugbo si Miss Echo International Philippines 2026 Dr. Gabby Carballo atol sa iyang homecoming. Sa international pageantry scene, nisulod sa top 3 sa MGI All-Stars 2026 swimsuit preliminaries ang Cebuana candidate na si Gazini Ganados human makakuha og 9.79 nga average score sa Bangkok, Thailand. Gazini Ganados, 30 from Philippines. Samtang bukas usab ang DILG sa posibilidad sa reward scheme aron matultulan ang kapulisan sa pagpangita kang Senador Bato de la Rosa nga padayon pang gipangita sa mga otoridad. Ug sa Cebu City naangol ang usa ka 19 anyos nga dalaga human matumba ang dakong eucalyptus tree ngadto sa ilang balay sa barangay Kalunasan. Matod sa pamilya, dugay na nilang gireport sa mga otoridad ang peligro nga kahoy apan wala kini maaksyon sukad pa sa bagyong Odette. O kadtong labing dagko nga mga istorya nga angay ninyong masayran karong simanaha. Ako si Angelica Faisaniel o kinang My TV Cebu, The Week That Was.